Mabungahong kagabhion mga igsoon. Naadi ay tay delivery karong kagabhion, no? Parcel ni igsoon. Nag-order man taog baho ba, bass guitar ba kay needs sa tuang church, no? So maka-amaze si Lord kay bisan kita-kita ra uban sa grasya sa Ginoo, ako na ning balik-balik nga wala tay gisaligan nga tao, wala tay sponsor, supporter nga naa sa gawas igsoon, bisan giingnan ta nila nga nagsalig daw ta og sponsor pero wa sila kibaos tinuod apan ang tinuod ay ang atong sponsor, ang atong supporter way lain kung dili si Lord. Ning gamit lang siya og alain-laing mga tao igsoon nga mutagbo sa tong panginhanglan sa ministry. So mao ni igsoon, no? Ning order ta ni bass guitar og gi-deliver ni si igsoon aning gwapo nga rider, no? So mao ni ato ang gi-video ni igsoon kay ato man gi-check kung nabay mga daot bitaw kay di man nakalikayan nga usahay na mga ingana ba, no? So mao gi-video na to ni para mahibaluan kung okay ba kayo ang item, no? So mao ni nagawas na igsoon unya. Blihan ako ni kay tan-awon na to i-check kay grasya sa Ginoo kamumaon pud tagamay mo baho kay kanila bugoy-bugoy ta sa una unya. Kanang wala kay tugpa bitaw magsigi ka og suyok ba. Diha ko nakakat-on tanan, gitar, baho, tanan instrumento. Una nga karon grasya sa Ginoo gibag-o na taniya niya. Kamao gyapon tagamay pero naka-focus na lang taron sa pagwali, no? Pero kamao ta mo check ba o nabay mga depekto ano no. So atong gitan-aw ni, atong gi-check igsoon. Kay pwede pa man daw ni mauli kay na may video. So kung gi-check ang mga tanan, mga liso diha, kilid-kilid. So akong nasuta igsoon nga okay kayo, salamat sa Ginoo. So ato din ning suwayan, ato ni isaksak sa amplifier.